Pagkabanhaw sa lawas o kinabuhing tunhay. Ang kinabuhing dayon. Ang kinabuhi nga gituuhan o gilauman sa Kristiyano lig-ong nanukad diha sa mga saad sa Dios sa daang kasabutan. Genesis Kapitulo 3, versikulo 16 hangtod 18, Salmo Kapitulo 105. Og labi na may tungod sa pagkabanhaw ni Kristo o sa pagbanhaw sa kinabuhi. Ang labing daling sabton nga kahulugan sa krido bahin sa kinabuhing dayon ana sa pagtandi sa kinabuhing nabanhaw diha ni Kristo. Og ang kinabuhi nga ato karong gipuy-an dinhi sa yuta. Dili na kita magdahom nga kining kinabuhi nato karon mulungtad sa hangtod uli kini nga usa ka gatos ka pilo. Dili na kita mahadlok nga motabon pa sa kamatuod sa kamatayon. Mamatay kita apan mabuhi pag-usab nga mas puno diha ni Kristo. Dili na kita mag-uol sa kadali, lumalabay sa panahon nga sa iyong mukutlo bisan gani paghandom sa atong mayutanong kalipay. Kini mga mugbong sidlak sa kalipay, madugtong radiha sa tunhayng kahayag sa nabanhaw nga Kristo. Dili na kita mutiyabaw sa mga bali nga bukog, nagkapok tungod sa katigulangon o mahadlok sa pagbutyag sa atong pagkamakasasala. Bugos kitang mabag-o diha sa pagmugnag bag-ong lawas ug kalag. Dili na kita bation pagkamingaw o kahawang, makig-uban na kita kang Kristo og sa mga malipayong sakop niya. Mao kini ang kiniya kung kalidad sa kinabuhi nga gituuhan o gipaabot sa mga Kristiyano, ang mga nagpas-an ni Kristo. Hinuon ang pagsabot sa kinabuhing dayon malisod gayud bisan kanato mga Kristiyano, sanglit ang atong kasinatian karon, daklit nga lumalabay lamang. Kita na sad nga ang maong kinabuhi dili pagpadayon lamang, daw lugway sumpay sa atong mga kalihukan og panghitabo dinhi sa atong kalibutan. Dili usab kini pag-urong, daw pagpugong sa panahon, diha sa kalag nga nahimulag sa lawas nga walay kausaban, tungod kay wala naman diha ang tibok tao nga mulihok, daw nasuyop ngadto sa usa ka waynaong nga kahimtang. Hinunua ang pulong dayon, nagkulugan og kinabuhi nga giusab sa Dios ngadto sa hingpit nga katumanan sa tanang pangandoy sa atong tawhanong kinabuhi. Kini naglangkob sa lawas ug kalag, sa panahon og sa magihanduraw sa matag usa og sa katilingban. Naglangkob pagani sa atong palibot og sa tibok kalibutan. Busa ang dayon nagpunting dili sa pagpadayon sa atong panahon karon, kundi ngadto sa bug-os nga kausaban sa kinaiya kung kalidad sa atong yutanong kinabuhi. Kining maong kausaban mapahigayon pinaagi sa espiritu sa atong langitong Amahan o sa nabanhaw nga Kristo. Ang kinabuhing dayon di ay mao ang kinabuhi diin ang atong putol-putol nga panahon mabug-o sa hingpit. Diha sa kinabuhing dayon ang matagutlo dili na magsunod-sunod kundi magpatong-patong sa ingon nga nagkalambigit sa pagtuhop sa usag-usa og makita sa usa ka pagtan-aw, sama sa kasinatian sa paghinumdom sa nangagi og sa pagsud-ong sa maabot diha dayon sa usa ka dakong karon. Sanglit nag-ambit na kita sa Dios nung tunhay karon, ang nangagi dili na mawala kanato ni mapalong ug ang umaabot dili na kabalak ang hitabo. Ni damgong gihanduraw ni usa ka haw-ang nga panghinaot. Ang ato hinuong karon diha sa kinabuhing dayon na puno sa maabot og nabag-o sa mapagpasaylo nga karon dili kagahapon, kun dili gihimong ania uban kanunay tungod kay ang anak sa Dios nangaliyaman sa hangtod diha sa tuo sa Amahan. Busa diha sa hingpit nga kausaban adunay tulo ka sukaranang mga butang nga magpadayon. Dili sa atong kaugalingon ang kinabuhing gibanhaw dinhi kanato mutuman sa bag-ong kinabuhi nga atong nadawat pinaagi sa bunyag og sa Espiritu Santo og nailimahan sa mga sakramento, ilabi na sa Eucharistia og sa pakighiuli. Ang kinabuhing dayon nagpadayag og naghingpit sa mga tinago sa atong kinabuhi. Dinhi sa yuta ang atong kinabuhing Kristiyano sa grasya nga nagdala sa mga saad sa kinabuhing dayon. Sa atong pagkakatilingban, ang kinabuhing dayon mao ang katumanan sa atong panaghiusa isip usa ka pundok, ilabi na sa atong pagkasakop sa simbahan. Ang kinabuhing dayon nagkalugan sa kinabuhing nagkauban. Walay pribado kon kinaugalingon nga kaluwasan, hinunua
ang atong pakighuyhoy nagpabilin nga mo'y sumbanan sa nabanhaw natong kinabuhi, og sa katapusan diha sa atong palibot ang kinabuhing dayon nagdala sa tumang katumanan o kausaban sa tanang linalang din si Kristo magmando. Kining bag-ong kalidad sa kinabuhi gisaysay sa santos nga kasulatan pinagi sa daghang hulagway ang gingharian sa Dios, langit, kalinaw, kahayag, piging sa kasal ug uban pa. Taliwala nining tanang mga hulagway ang Dios ana sa sentro diha sa daang kasabutan ang salmista nagampo. Gani kuyog kanimo ako kanunay makig-uban, ang tukong kamot imong gigunitan, sa mga tambag mo ako imong giagak, og pagkatapos rimaya ako imong gidawat. Kinsa pa man sa langit ang akong kauban, bisan kon ang akong unod ug ang kasing-kasing madunot, ang Diyos mao ang batos sa akong daghan o kabahin sa kahangturan. Salmo, Kapitulo 73, versikulo 23 hangtod 26. Ubos sa hayag sa pagkabanhaw ni Kristo, si San Juan misulat, ang kinabuhing dayon mao kini, ang pag-ila kanimo, ang tinuod nga usa ka Dios, o kaniya nga imong gipadala si Kristo. Juan Kapitulo 17, versikulo 3. Midugang siya sa pag-ingon, mga hinigugma ko, kita mga anak sa Dios karon, unsay dangatan nato wala pa kita masayod. Nahibalo kita nga inig-abot niini, may sama kita kaniya, sanglit makita manato siya sa iyang pagkamao. 1 Juan Kapitulo 3, versikulo 2. Si San Pablo misulat og susama, karon lubog pa ang atong makita sama sa usa ka salamin, unya makakita na kita sa tin-aw niyang naong. 1 Corinto Kapitulo 13, versikulo 12. Ang pasyonang antipuna sa misa alang sa mga minatay, nagtanyag og duha ka larawan sa kinabuhing dayon. Pahulayng dayon ihatag kanila og Ginoo, og ang kahayag nga way pagkapalong mudan-ag kanila. Ang pagpangitag pahulay diha sa presensya sa Dios mao ang naandang tima paghulagway sa kinabuhing dayon gikan sa panultiho ni San Agustin. Gibuhat kami nimo alang kanimo, og dili mahimutang ang among mga kasing-kasing hangtod nga mopahulay kini diha kanimo. Apan ang antipuna ning tungura nagpunting sa ikapitong adlaw din ang Dios mipahulay. Genesis Kapitulo 2, versikulo 2. Nahimo kining larawan sa kinabuhing dayon. Wala kini magpasabot sa pahulay din muhunong kitag pagpamuhat tungod sa kaluoy. Kung dili hinuon mao ang hingpit nga katumanan sa tanan nato mga pamaagi og pakigbisog nga kanhi nagkatag. Pag-ambit kini diha sa hingpit nga kayusa og bug-os nga buhing gugma sa Dios. Diha sa daang kasabutan ang Dios masuk-anon nga nanumpa batok ni adtong wala mutuo kaniya. Dili sila makasulod sa akong pahulay. Salmo Kapitulo 95, versikulo 11. Apan kadtong mituo musulod ni anang pahulay, usa ka sabat nga pahulay nga magpabilin alang sa katawhan sa Dios. Maningkamot kita pagsulod ni anang maong pahulay. Hebreo Kapitulo 4, versikulo 3 hangtod 9 og versikulo 11. Ang tunhayng kahayag naghulagway usab dining bag-ong kinabuhi, sanglit si Kristo tataw nga namulong. Ako ang kahayag sa kalibutan. Ang mosunod kanako dili maglakaw sa kangitngit. Dili kay makabaton siya sa kahayag sa kinabuhi. Juan Kapitulo 8, versikulo 12. Si Kristo mianhi sa kalibutan isip kahayag, aron ang tanan nga mutuo kaniya dili magpabilin sa kangitngit. Diha sa kahayag ni Kristo, ang Kristiyano makakaplag sa kamatuoran nga ang Dios mao ang kahayag. 1 Juan Kapitulo 1, versikulo 5. Og nga pinaagi kaniya ang kangitngit sa sala, ang pagkahawang og ang kawad-on sa paglaom, mahanaw og mabuntog. Busa kita nag-ampo diha sa Salmo responsoryo sa misa alang sa mga minatay. Bisag maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan, kay anna ka man sa akong kiliran. Sa imong igbubugaw og sungkod imo akong gihatag kaisog. Gihikyaran mo akong lamisa at tubangan sa akong mga kaaway. Ang imong kayo lamang og kaluoy mo'y nagasunod kanako sa tanang adlaw sa akong kinabuhi, og magapuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga tuig nga maabot. Salmo Kapitulo 23, versikulo 4 hangtod 6.
Alang sa mga Kristiyano, ang kamatayon mao ang pultahan ngadto sa kinabuhing dayon. Ang simbahan nagatabang kanila sa paghiusa sa ilang kamatayon uban sa makaluwas nga kamatayon ni Kristo, ang tunhayng pulong sa Dios nga miabaga sa atong kahuyang. Naghatag bili nga dili mamatay ang atong kinaiyang may kamatayon aron diha kaniya ang tao muuli ngadto sa kasa sa kinabuhing dayon. Nalig-on alang sa panaw pinaagi sa sakramento sa paghihiuli og sa Eucharistia isip viaticum. Sa panaw uban kanimo ang simbahan nag-ampo. Lakaw na kalag nga Kristiyano biyai na kining kalibutan. Sa ngalan sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan nga nagbuhat kanimo. Sa ngalan ni Kristo ang anak sa buhing Dios nga nagpakamatay alang kanimo. Sa ngalan sa Espiritu Santo mikunsad kanimo. Karong adlaw magpuyo ka diha sa kalinaw ug ang balaang Sion mao ang imong puloy-anan uban sa mahal nga Birheng Maria ang inahan sa Dios uban ni San Jose sa mga anghel o mga santos. Pauli na sa imong magbubuhat kinsa nag-umol kanimo gikan sa yuta, makakita ka unta sa imong manunubos diha sa imong atubangan. Human sa atong yutan-ong panaw, ang kamatayon naglangkob sa dili kalikayan nga hukom nga magtino sa padulngan sa kinabuhi sa matag tao. Kining gipahayag ni Jesus diha sa iyang sambingay mahitungod sa kabus nga Lazaro, Lucas kapitulo 16 bersikulo 22, og siyang saad sa mayong kawatan. Karong dayon uban ka kanako sa paraiso, Lucas kapitulo 23 bersikulo 43. Ang simbahan nagtudlo nga kadtong namatay nga anaa sa grasya, dawaton dayon sa langit og sa tin-aw makakita sa Dios sa iya gayong pagkamao. Apan kadtong namatay sa salang mortal, ihulog dayon sa impyerno. Apan kining maong paghukom ni Kristo dili butang nga gipahamtang lamang gikan sa gawas. Nagkahulugan kini nga sa atong gawasnong mga lihok sa kinabuhi nahimo kitang bukas sa kahayag o gugma ni Kristo o gidawat sa ubansa og atubangan sa amahan. O nahimo ba hinuon kitang lubog pananaw o wala matandog siyang kahayag kay atong gipili ang pagmagahi sa kasing-kasing alang siyang gugma og sa ingon kitarasab ang nagtugot sa atong pagkalaot ngadto sa way katapusang silot. Ang mga Pinoy sagad mo hisgot bahin sa langit daw kini usa ka dapit, sanglit kita na sinati man kaayo sa panahon og mga dapit nga atong gipuy-an karon. Busa makayon kita nga ang tanang puloy-anan usa ka dapit. Hinunua ang langit nagkalugan sa kahimtang uban sa Ginoo. Unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 29. Tungod sa iyang kamatayon ug pagabanhaw, si Kristo nagbukas alang kanato sa maganghaan sa langit. Sa ato pa iyang gihimo nga ang mga bulahan makapahimulos sa makahiladman sa Dios. Pinagi sa Espiritu at tubangan sa tibok simbahan diha sa himaya kadtong tanan nga nagkatigom og nahisakop siyang lawas alang kanila. Walay matang nakakita ni dalunggan nakadungog ni mo santop sa tao unsa ang giandam sa Dios alang ni adtong nahigugma kaniya. 1 Corinto kapitulo 2 bersikulo 9. Ang langit sagad usab gihulagway nga panan-awng makabulahan. Ang pagtan-aw uban sa tumang kalipay kini nagpadayag nga ang bag-ong kinabuhi didto sa langit bug-os nga nagagikan sa Dios og bug-os nga gihan-ay niya. Mao kini ang katumanan sa kinabuhi sa pagtuo, paglaom og paghigugma nga nagsugod dinhi sa yuta. Nagkulugan usab kini sa dili masukod nga pasalamat og espirituhanong masimbahon nga naangkon sa mga bulahan. Ang atong idugang nini mao ang buhi og hinug nga mga sangkuanan sa maong panan-awon. Din ang mga bulahan naglambigitay sa usag-usa diha sa kaambitan sa mga santos o sa tibok kamugnaan. Samtang nasad kita nga ang langit mao ang gipuy-an sa mga santos nga atong nailhan o sa daghan pang mga balaan nga ang Diyos ray nahibalo. Ang kasulatan ni ang simbahan walay gitahong usa ka ngalan sa tao karon nag-anto sa way katapusang silot. Hinuon ang simbahan mahugtanon nga nagtudlo sa pagkaanaa sa impyerno nga way katapusan alang ni adtong mamatay sa salang mortal. Dinhi ang simbahan nagsulod lamang sa gitudlo ni Jesus mahitungod sa Jehina
og siyang hukom isip anak sa tao, pahawa kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos. Mateo Kapitulo 25, versikulo 41. Mateo Kapitulo 5, versikulo 22 og 29. Mateo Kapitulo 13, versikulo 42 og versikulo 50. Marcos Kapitulo 9, versikulo 43 hangtod 48. Ang katurungan ining pagtulunan mahitungod sa impyerno mao ang pagpahimug-at gid sa atong katapusang tulubagon sa tanan natong gawasnong mga buhat sa atong yutan-ong kinabuhi. Ingon man sa dili kalikayan nga kamatayon. Sa usa ka pulong ang Dios dili gid mamugos sa iyang gugma kang bisan kinsa. Busa ang tao mismo mao ang magkondenar sa iyang kaugalingon. Sanglit may kagawasan man siya sa pagguba sa maong kagawasan o pagpaulipon sa dayong pagsalikway sa maluloy-ong gugma o grasya sa Dios bisan nag-ungaw na sa kamatayon. Ang larawan sa way pagkapalo nga kalayo sa impyerno nagmatuod sa pagkadayo na niini. Ang kalayo mo'y larawan sa pagkalamoy. Naglarawan usab kini sa Espiritu Santo isip dila sa kalayo didto sa Pentecostes sa pag-ampo sa mga mistiko o sa kasuko sa Dios nga naglaglag sa Sodoma o Gomora. Dinhi gipanghimugat nga kita gibuhat nga linamoy alang sa uban. Makapili kita pag kinabuhi sa gawas ng paghalad sa atong kaugalingon diha sa gugma. Sa lamdag ni Kristo ug sa grasya sa Espiritu Santo nga mosangko ngadto sa tumang kalipay sa langit. O piliun ba nato ang pagkinabuhing hakog alang sa kaugalingon lamang nga mosangko ngadto sa dayong pag-inusara layo sa Dios ug sa ubang linalang. Ang kinuyukan sa impyerno mao ang pagkawala sa Dios. Busa ang panukarang tumong sa kasulatan o sa tradisyon sa paghisgot sa impyerno mao ang paghimugat sa atong dakong tulubagon sa kinabuhi diha sa paglakaw uban sa Dios. Giunsa nato pagkatinuod paggamit sa atong kagawasan o sa atong pag-ampo amahan hatagi kami sa kalinaw ning kinabuhia. Luwasa kami sa kadlaot nga dayon ug iapil kami sa imong mga pinili. Ang pagtulun-an sa simbahan bahin sa purgatorio ang himutangan sa katapusang paglinis nanukad diha sa karaang liturhiya sa pag-ampo alang sa mga mihalina. Gihimo kini aron sila malinis og mahimong angayan pagsulod sa langit. Ang santos nga kasulatan naghisgot dining maong pag-ampo alang sa mga minatay. Busa si Judas Maccabeus mihalad og bayad alang sa mga minatay aron sila kabadbaran sa sala. Kaduhang Makabeo, Kapitulo 12, versikulo 46. Ang kasulatan ng hisgot usab og kalayong makalinis, siya mismo maluwas, apan pinaagi lamang sa kalayo. 1 Corinto, Kapitulo 3, versikulo 15, 1 Pedro, Kapitulo 1, versikulo 7. Kining pagtulun-ana sa purgatorio nga gipadayag diha sa mga konsilyo sa simbahan. Naglatid ug naglig-on sa pagtulun-an sa simbahan mahitungod sa tinagsang hukom. Naglatid nini aron hupayon ang hilabihang kabalaka sa mga gibilin sa mga pagpasagad og mga sala bisan diha sa mga taong manggihatagon og mahigugmaon. Apan ang purgatorio naglig-on usab sa mga tulubagon sa kaluwasan sa matag usa sa tinagsa nga paghukom. Dili kini ang pagkuha lamang og passing mark nga palabyan sa Dios ang ubang mga sayop bisan unsa kagamay. Hinunua ang pagsulod sa kinabuhing dayon, gikinahanglan gayud ang paglinis sa bisan unsang kagamay sa sala aron ang balaang tao hingpit nga maputos sa kahayag o gugma sa Ginoo. Giunsa og kanus-a kining maong paglinis mahitabo sa takna ba sa kamatayon o sa laing paagi. Wala kitay kasayuran. Sanglit ang kamatayon ug hukom gitago man sa atong mga matang yutan-on. Ang daang tugon ng hisgot sa pagpaabot sa adlaw sa Ginoo kanus-a ang kabalaan ug himaya sa Dios mabutyag sa tanan. Amos Kapitulo 5 versikulo 18. Diha sa bag-ong tugon kini mao ang adlaw ni Kristo. Pilipos Kapitulo 1 versikulo 6. Ang iyang parusiya din si Kristo mo anhing mahimayaon isip katumanan siyang pagpakatao sa iyang krus og pagkabanhaw aron paghukom sa mga buhi og patay. Buhat Kapitulo 10 versikulo 42. Ingon nga gitakda sa tawo nga mamatay makausa ug human sa kamatayon pagahukman. Sa ingon usab si Kristo
makausa gihalad aron pagwagtang sa mga sala sa daghan. Sa ikaduhang higayon, siya mutungha dili pagwagtang sa mga sala kundi aron pagluwas ni adtong mahinangpong naghulat kaniya. Dinhi maghukom dili si Kristo lamang kundi uban ni Kristo kadtong iya ni Kristo og nagkinabuhi diha kaniya. Ang mga apostol, Mateo Kapitulo 19, versikulo 28. Ang mga anghel, pinadayag Kapitulo 3, versikulo 21. Og ang mga santos, 1 Korinto Kapitulo 6, versikulo 2. Ang mga Pilipino, sagad malibog bahin sa matilimad-on sa pag-abot ni Kristo. Ang mga gubat, gutom, linog, panggukod og susama nini, o gipahimugatan kaayo sa mga fundamentalista, sa pagkatinuod, mga pahimangnon lamang sila, busa pagbantay og pagtukaw kamo, kay wala kamo masad kanus-a kini maabot. Marcos Kapitulo 13, versikulo 33. Kining mga tilimad-una, nagsalamin sa pagpalayo sa tao gikan sa Dios og dili kahimanan sa pagtug-an sa katapusang adlaw. Lucas Kapitulo 17, versikulo 20. Ang tanang kasaysayang tawhanon napuno sa maong katalagman. Hinunua ang adlaw sa Ginoo maabot sama sa kawatan sa kagabhion. Busa dili kita mga tulog sama suban kun dili magtukaw og magmaugdang. Unang Tesalonica Kapitulo 5, versikulo 2 og versikulo 6. Kay walay nahibalo sa tukmang adlaw ni takna ni ang mga anghel sa langit ni bisan gani ang anak kung dili ang amahan lamang. Marcos Kapitulo 13, versikulo 32. Ang pagkabanhaw sa tanang minatay mahitabo gayud kay sila mo atubang man kang Hesus nga maghuhukom. Antak na mabot din ang tanang anaa sa ilang lubnganan makadungog sa iyang tingog og manggula gikan diha. Ang maayong binuhatan mabanhaw ngadto sa kinabuhi, ang dautan binuhatan mabanhaw aron makundinar. Juan Kapitulo 5, versikulo 28 hangtod 29. Ang kinabuhi natong tanan sa tagsa-tagsa mabutyag at tubangan sa hukmanan ni Kristo aron ang matag-usa mudawat sa angay niya. Maayo o dautan sumala siyang kinabuhi diha sa lawas. Ikaduhang Korinto Kapitulo 5, versikulo 10. Sa ingon ni ana, ang hustisya sa Dios muhatag sa katapusang hukom bahin sa tanan tawhanong kasaysayan, ang tanan madala ngadto sa hingpit nga katumanan og maghatag sa dili matarog nga baruganan sa Kristohanong paglaom. Sa usa ka pagsabot, ang paglaom mao ang bertud nga ilhanan sa Kristiyano. Sanglit walay susaman ini nga mahitabo diha sa mga dili Kristiyano. Si San Pablo nagpahinumdum sa mga hintil nga iyang nadani. Timan-i nga wala kamay bahin ni Kristo, mga langyaw sa kasabutan og sa iyang saad. Wala kamay paglaom og walay Dios dinhi sa kalibutan. Episo Kapitulo 2, versikulo 11 hangtod 12. Ang mga tinubdan sa paglaom alang sa mga Kristiyano daghan. Ana ang pagdasig gikan sa kasulatan. Roma Kapitulo 15, versikulo 4. Gikan sa mismong Ebanghelyo. Kulusa Kapitulo 1, versikulo 23. Pagkaamgo sa tawag sa Dios. Episo Kapitulo 1, versikulo 18. Apan kining tanan nanukadiha ni Kristo ang atong paglaom sa himaya. Kulusa Kapitulo 1, versikulo 27. Unang Timoteo Kapitulo 1, versikulo 1. Hinoon, tingali ang labing suod nga tinubdan sa paglaom alang sa mga Pilipinong Kristiyano. Mao ang ilang kasinatian sa pagsapnay o pagtabang sa Espiritu Santo, ilabi na sa malisud nga mga panahon. Sulod sa matag-adlawng suliran sa panimalay, personal nga relasyon, kahigpit sa panginabuhi, og susama ni ini. Dali kayo kitang mudangop kang Kristo og siyang Espiritu alang sa suporta og kahupayan. Si San Pablo mipadayag ni ini. Nagpasigarbo pagani kami sa among mga kasakit. Nasayad kami nga ang kasakit gikinahanglan sa paglahutay og ang paglahutay alang sa bertud nga gisulayan og ang bertud nga gisulayan alang sa paglaom og kining paglauma dili mapakyas dinhi kanato kay ang gugma sa Dios gibubo dinhi sa ato mga kasing-kasing pinagi sa Espiritu Santo nga gihatag kanato. Roma Kapitulo 5, versikulo 3 hangtod 5. Sa samang paagi ang unsay gilauman sa Kristiyano daghan. Si San Pablo mihisgot og pagkabanhaw gikan sa mga minatay,
Unang Tesalonica Kapitulo 4, versikulo 13, ang himaya sa Dios. Roma Kapitulo 5, versikulo 2, ug ang bag-ong kasabutan sa Espiritu. Ikaduhang Korinto Kapitulo 3, versikulo 12, kaluwasan. Ikaduhang Korinto Kapitulo 1, versikulo 10, og maayong relasyon sa Dios. Galacia Kapitulo 5, versikulo 5, kinabuhing dayon. Tito Kapitulo 1, versikulo 2, og ang madaugong ikaduhang pag-anhi ni Kristo. Tito Kapitulo 2, versikulo 13. Apan ang labing importante, labaw kay sa mga tumong, mao ang grasya sa Dios, nga maogyoy naghatag sa paglaom og nagpahigayon sa kadaugan. Bahin sa duha ka bertud teologal sa pagtuo gugma, ang grasya mao ang nagpalihok sa kahiladman sa paglaom. Si Pablo nagampo ngang atong Ginoong Hesukristo mismo, ang Dios natong Amahan nga nahigugma kanato og diha sa iyang kaluoy, maghatag unta kanato sa kapayan og paglaom. Mipuno pabor sa tumong sa Dios aron pagdasig sa inyong makasing-kasing og maglig-on kanila alang sa tanang maayong buhat og pulong. Ikaduhang Tesalonica Kapitulo 2, versikulo 16. Ang gingharian sa Dios nga giwali ni Jesus o gibuhi sa Espiritu Santo, ang gingharian nga makita diha sa simbahan, sa mga sakramento, sa mahigugmaong pangalagad o diha sa matag sakop, kining maong gingharian wala pa mahuman, wala pa matuman sa hingpit, diha lamang sa pag-abot sa kahingpitan sa panahon nga ang laraw sa Dios mamatuman nga mao ang pagtigom sa tanang butang sa mga langit ug yuta nga mao sa ubos sa pangulo ni Kristo. Epeso Kapitulo 1, versikulo 10. Kining maong laraw makakab-ot siyang kahingpitan diha lamang sa kahimayaan sa langit, din kuyog sa tawhanong kaliwat, ang tibok universo mismo mudangat ngadto siyang padulngan og matukod pag-usab ni Kristo sa hingpit. Kini mahitabo unya kanus-a si Kristo human mabuntog ang tanang kagahuman, awtoridad ug gahom, motugyan sa gingharian ngadto sa Dios Amahan. 1 Korinto Kapitulo 15, versikulo 24. Ang resulta niini mao ang bag-ong mga langit ug usa ka yuta diin sumala sa iyang gisaad ang kaangayan sa Dios mopuyo. Ikaduhang Pedro Kapitulo 3, versikulo 13. Nining mga bag-ong langit ug bag-ong yuta, ang Dios mopuyo uban sa iyang katawhan og siya mahimong ilang Dios nga kanunay uban kanila. Pahiran niya ang mga luha sa ilang mga mata ug wala nay kamatayon og pagbangutan, paghilak o pag-antos, kay ang daang kalibutan nahanaw na. Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 3 hangtod 4. Kining bag-ong mugna di ay naglangkob sa kausaban, kahingpitan o kahimayaan sa tanang tao nga naluwas, ang tibok tawhanong kaliwat o ang kalibutang material usab. Ang solemning pagpadayag sa pagpasakas sa langit ni Maria, lawas o kalag, naghatag kanatog buhing sumbanan nining bag-ong mugna. Si Maria mao ang unang hingpit nga nakaambit sa pagkabanhaw ni Kristo. Ato nang naisgutan si Maria isip unang anak nga babae, panag-ingnan o ginahan sa simbahan nga nagpanaw. Karon sa atong paglantaw sa kaulahiang mga adlaw, si Maria ug ang simbahan nagkalambigit. Mao kini ang panahon sa tradisyon gikan sa teksto sa gipadayag. Usa ka dakong tilimad-on nakita sa kalangitan, usa ka babae nga nagsupot og adlaw og nagtunob sa bulan, og ipurong-purungag napulog duha ka bituon. Pinadayag Kapitulo 12, versikulo 1. Ang Vatikano II nagmantala. Kasamtangan ang inahan ni Jesus, diha sa himaya nga iyang naangkon sa lawas ug kalag didto sa langit, mao ang larawan og sinugdanan sa simbahan nga pagahingpiton diha sa kalibutan nga umaabot. Ingon man siya nagasilak dinhi sa yuta hangtod sa adlaw nga moanhi ang Ginoo isip usa ka ilhanan sa tino nga paglaom og kahupayan alang sa nagpanaw nga katawhan sa Dios. Alang sa Pilipinong Kristiyano, si Maria tingali maoy labing maayong hinabang aron makasabot kita unsa ang giandam sa Dios alang ni adtong nahigugma kaniya. Ang tubag sa pagtulon ang Katoliko sa pangutana, unsa ang atong gipaabot? Mahitungod sa pagkabanhaw sa lawas og sa kinabuhing dayon, naghimuglawom nga kausaban sa Kristohanong mithi sa katarong og panglihok. Naghatag og patukuranan sa Kristohanong paglaom. Labot pa
ang atong paghukom sa katarong sa matagbuhat adunay kabahin og kalabutan tandi sa kamatuoran sa atong katapusang padulngan. Kung ang atong buhat takdo sa kamatuoran sa atong katapusang padulngan, kanang buhata pagaisipon nga matarong sa iyang kinaiya. Apan ang labing makusganong pagtandog nining kamatuoran sa atong katapusang padulngan mao ang paghatag og lig-ong sukaranan uban sa mugna sa dignidad sa tawhanong persona. Walay tao, lalaki ug babay nga mahimong gamiton isip kahimanan sa bisan unsang tumong, kaya ang matag usa kanamo pulos gihimo sa Dios alang sa kinabuhing dayon uban sa Dios mesmo. Kining kamatuoran sa atong katapusang padulngan naghatag usab og kadasig sa atong pagsimba. Sanglit ang atong tibok kinabuhi sa pag-ampo ma-personal kag masimbahan, daan ang gigasahan sa pag-ambit sa pagtilaw nining maong katapusang padulngan. Ang pagpadulong ngadto sa pagabanhaw og sa kinabuhing dayon mao ang kulahiang sangkuanan sa atong kinabing sakramental ilabi na diha sa Eucharistia. Nasinati na nato diha sa atong maampuong pakigiusa sa tunahing amahan, pinaagi siyang nabanhawng anak diha sa ilang Espiritu Santo. Ang sinugdanan nining kinabuhi sa maabot nga kalibutan, kay dinhi nining masanagong saad sa pagkadili mamatay, nga kita makat-on unsaon pagmantala sa tinuuray ang himaya sa Dios og pag-ambahan sa way pagkatapos nga awit sa pagdaig. Mga pangutana og tubag, unsa man ang panukarang pangutana nga gipasupot nining uluhana? Kining uluhana mutubag sa pangutana, unsay akong gilauman? Ang katapusang artikulo sa Credo nagtudlo nga ang atong katapusang padulngan mao ang pagabanhaw sa lawas ug ang kinabuhing dayon. Unsa may kalabutan nining katapusang padulngan sa atong inadlawng kinabuhi ug pagsimba? Ang atong katapusang padulngan mao ang tumong sa bertud sa paglaom nga nagtukmod kanato sa pagpangita kang Kristo diha sa atong inadlawng kinabuhi bisan taliwala sa atong mga suliran og pag-antos. Gawas pa ang atong pag-ambit sa misteryo sa Pasko ni Kristo dinhi sa yuta, gitumo ngadto ni ining hingpit nga pakighiusa sa Santissima Trinidad uban sa amahan, pinaagi sa nabanhawng Kristo diha sa ilang Espiritu Santo. Uban sa amahan, pinaagi sa nabanhawng Kristo diha sa Espiritu Santo. Unsa may bot ipasabot sa eskatolohiya? Ang eskatolohiya nagkulugan sa pagtuon sa mabutang sa kaulahian o sa katapusang padulngan sa matag persona sa tibok tawhanong kaliwat o sa tibok material nga kalibutan. Ang Kristiyanong eskatolohiya nga gisgutan na sa daang kasabutan diha sa ilang mga paglaom bahin sa Mesiyas, nanuka diha sa wali ni Kristo may tungod sa gingharian sa Dios sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga minatay o sa pagkunsad sa Espiritu Santo. Unsa man ang kaulahiang butang sa matag tao? Ang pagtong Kristiyano nagtudlo nga ang kamatayon, hukom, langit, impierno ug ang ikaduhang pag-anhi ni Kristo mao ang makaulahiang butang nga pagadangatan sa matag persona. Kita mga espiritu nga may lawas nga gibuhat aron makig-uban kaniya og sa mga santos didto sa langit hangtod sa kahangturan. Gihatagan kitag lawas nga pagabanhawon sa katapusang adlaw ug kalag nga dili mamatay nga gisangkapan sa kahibalo ug kabubuton. Unsa man ang padulngan sa tawhanong kaliwat ug sa tibok kalibutan, kosmos. Ang katapusang tumong sa tawhanong kaliwat ug sa kosmos mao nga tigumon sa Dios ang tanan diha sa bag-ong mga langit ug bag-ong yuta, din magpuyo ang kaangayan ug gugma sa Dios. Ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 13. Nganong mahinungdanon man kanato ang eskatolohiya? Ang nabanhong Kristo nag-uban kanato diha sa Espiritu Santo nga nagdugtong sa atong maabot nga padulngan uban sa ato karong yutan-ong kinabuhi. Busa ang sad sa Ebanghelyo sa pagkabanhaw ug sa kinabuhing dayon nagtandog sa tanan natong gihuna-una, gipamulong ug gibuhat. Kana mao ang atong kinatumyang lagda sa paghukom sa maayo ug dawtan, kalampusan ug kapakyasan sa tinuod nga gugmang tawhanon ug sa mini. Nagabalda ba ang eskatolohiya sa ato makatungdanan karon? Sa tukmang pagsabot ang eskatolohiya
dili usa ka butang nga atua sa layo, daw dapit sa mga damgo, hinunua nagaatiman kini sa labing lahom nga sangkuanan sa atong inadlong kinabuhi karon. Ang atong katapusang padulngan naglihok na dinhi sa atong mga hitabo adlaw-adlaw og nag-agni kanato sa mahigugmaong pag-alagad sa atong isig katao. Unsa may bot ipasabot sa atong pagkabanhaw? Ang atong pagkabanhaw nagkahulugag bag-ong mahimayaong kinabuhi diha ni Kristong nabanhaw. Dili lamang usa ka pag-uli sa atong kinabuhi karon. Kitang mga Kristiyano lig-ong nagtuo nga kita gibuhat sa Dios ang tinubdan sa kinabuhi aron pag-ambit sa Dios nung kinabuhi sa Santissima Trinidad. Giluwas sa iyang anak si Ginoong Hesukristo kinsa naghatag kinabuhi pinaagi siyang pagkabanhaw og mag-ambit siyang nabanhawng kinabuhi nga niya na diha sa grasya sa iyang Espiritu Santo apan paghingpiton pa unya sa atong pag-abot sa kahimayaan. Giunsa man nato pag-ambit karon sa nabanhawng kinabuhi ni Kristo? Nag-ambit kita sa nabanhawng kinabuhi ni Kristo pinaagi sa atong kinabuhi sa pagtuo nga linamdagan sa Espiritu, gibusog sa mga sakramento o gibansay diha sa atong mahigugmaong tarong nga pag-alagad sa uban. Si Kristo mao ang buhing paras, kita ang mga sanga nga nabuhi gikan kaniya diha sa usa ka talikala sa panagiusa o gugma tali kaniya og sa uban. Juan Kapitulo 15, versikulo 5, versikulo 9 o versikulo 12. Kung kitang tanan mamatay, unsaon pag-ingon nga nakaambit na kita sa kinabuhing nabanhaw ni Kristo? Ang tugbang sa pag-ambit sa kinabuhing banhaw, dili ang yutan-ong kinabuhi nga mamatay, kung dili ang sala. Kita gipaambit sa kinabuhing nabanhaw ni Kristo pinagi sa atong bunyag. Roma Kapitulo 6, versikulo 4. Og sa atong pagtuman sa sugo ni Kristo, paghigumaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. Juan Kapitulo 15, versikulo 12. Unsa man ang bag-ong mga talan-awon gumikan nining pag-ambit sa kinabuhing banhaw ni Kristo? Masabot nato nga ang atong pag-usab nga kinabuhing nabanhaw may usa ka nagpadayon nga mga lakang nga nasugdan na dinhi kanato pinaagi sa Espiritu Santo. Aduna kitay katungdanan og tahas karon sa pagpuyo sa atong mga saad sa bunyag, magpakamatay sa sala, magpakabuhi alang ni Kristo. Kining kinabuhia naglakip sa katalingbanon o kaliputanong mga sangkuanan. Unsa may bot ipasabot sa pagkabanhaw sa lawas? Ang lawas dinhi nagkalugan sa tibok tawhanong persona. Busa ang pagkabanhaw sa lawas nagkalugan sa tibok persona, lawas ug kalag nga pagabanhawon lakip ang mga sangkuanan sa katalingban o kahugpungan di nahisakop ang persona. Duha ka sangputanan ang gilauman sa mga Kristiyano. Usa ka pagbag-o sa tibok persona, lawas o kalag, dili lamang kaluwasan sa kalag, busa ang reincarnation o transmigration of souls, ipasalikway, sanglit ilang gikuha ang katapusang kahulugan og bili sa atong kinabuhi karon o gisiak ang kausa sa persona. Unsa mang matang sa kausaban ang atong maangkon? Ang kausaban gikan sa kinaiyang maaku-akuhon o hakog ngadto sa espirituhanon o linamdagan sa espiritu nga kinabuhi diha sa kasamahan ni Kristo. Ang atong lawas ng pagkamao uban sa tanan niyang kalambigitan sa katilingban o kaliputan mausab sa iyang kinauyukan sa Espiritu Santo apan nagpabilin nga ato. Unsa ang Kristiyanong panglantaw sa kamatayon? Ang pagtuong Kristiyano naglantaw sa kamatayon isip sangkuanan sa matag gutlo sa kinabuhi. Dili lang ang katapusang gutlo sa atong yutan-on og lawasnong kinabuhi. Nagtandog sa tibok persona, dili lamang siyang lawas, ang tibok persona mamatay, dili lang ang lawas. Usa ka natural nga utlanan sa lumalabay nga tawhanong kinabuhi og usab sangputanan sa sala sanglit bation ang tumang masakit nga panagbulag, kabalaka, kahadlok ug uban pa. Giunsa man pag-usab ni Kristo ang kamatayon. Ang kamatayon sa Kristiyano may kahumanan sa buhat sa pagkamatay uban ni Kristo nga gisugdan diha sa bunyag. Usa ka pag-ambit sa kang Kristong pagpakamatay diha sa hingpit nga pagtugyan siyang kaugalingon tungod sa gugma. Pagtapos siyang panaw dinhi sa yuta og pagsulod ngadto sa himaya sa pagkabanhaw.
Tataw nga ang makaguba o makasiak nga talan-awon o ang katapusang sangputanan sa pagtibuok pag-usab sa natural nga kamatayon, hingpit nga gihilagway diha sa makalilisang kamatayon ni Jesus sa krus. Din gibungat niya ang katapusang pulong, natapos na, ug ang amahan sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Juan Kapitulo 19, versikulo 30, Lucas Kapitulo 23, versikulo 46. Unsay bot ipasabot sa kinabuhing dayon diha sa krido. Ang kinabuhing dayon nagkalugan sa kinabuhing nausab sa espiritu sa Dios ngadto sa hingpit nga katumanan sa tanang sangkuanan sa atong kinabuhi karon, sa lawas ug kalag. Dili kini lugway lamang sa atong lumalabay kinabuhi ni kahimtang nga walay pag-irog sa panahon, kung dili bug-os nga pag-usab sa kalidad sa kinabuhi. Giunsa man pag-isa ang kalidad sa atong kinabuhing lumalabay. Diya sa kinabuhing dayon, ang pagkaputol-putol sa atong lumalabayng kinabuhi karon masulbad. Didto sa sunod nga kinabuhi, ang karon maangkon pag-usab sa kagahapon o mapun-ana sa kaugmaon. Ang ato karong lumalabayng kahimtang mudangat ngadto sa hingpit nga katumanan sa tulo ka ang-ang. Sa personal nga ang-ang, ana ang atong hingpit nga kinabuhi sa grasya isip mga tinun-an ni Kristo nga nasugdan diha sa bunyag o gialimahan sa Eucharistia. Sa katalimbanong ang-ang, matuman ang kahingpitan sa atong pagkasakop sa simbahan. Ang kalibutanong ang-ang, matuman ang hingpit nga pag-usab sa tanang kaliputan diha ni Kristo. Aduna bay liturhikanhong larawan nining bag-ong kinabuhi? Adunay duha kadugokang paghulagway sa liturhiya bahin sa maabot nga kinabuhi. Pahulay nga dayon, ingog pag-ambit sa Dios nung pahulay human sa mugna o kahayag nga way pagkapalong isip kahingpitan diha ni Kristo. Ang kahayag sa kalibutan nagwagtang sa kangitngit sa sala, sa kapakyasan o sa way paglaom. Unsay bot ipasabot sa paghukom nga tinagsa, particular judgment. Diha sa kamatayon ang utlanan sa tungyutanong panaw, tagbuo nato si Kristo nga atong makiangayon, maghuhukom, alang sa hukom nga magsuta kung asa kita angay ibutang sa kinabuhing dayon. Kining maong hukom, dili lamang usa ka pagpahamtang kanato gikan sa gawas. Nagpakita kini kung giunsa nato pag-umol ang atong kaugalingon sulod sa tanan natong gawas ng mga buhat dinhi sa yuta. Kung gidawat ba nato ang Dios nung kinabuhi o gugma, o gawas ba natong gisalikway ang iyang kahayag, o gawas nung mipili sa dili pagpuyo sa presensya sa Dios. Unsay bot ipasabot sa langit? Ang langit naghulugag kahimtang sa pakig-uban sa Ginoo. Unang Tesalonica Kapitulo 4, versikulo 17, din matagamtam ang kinahiladman sa Dios Amahan, kinahiladman sa Dios Amahan. Din matagamtam ang kinahiladman sa Dios Amahan ni Kristong nabanhaw atong manunubos diha sa ilang Espiritu Santo at tubangan sa tibok simbahan sa kahimayaan. Sagad gitawag kining kahimtanga nga pagtan-aw sa naong sa Dios. 1 Corinto Kapitulo 13, versikulo 12, bulahanong pagsudong, beatific vision, sanglit naghatag dili matukib nga kasaya ug kalipay uban sa tanang mga balaan. Wala pay matang nakakita, dalunggan nakadungog, ni nasantop sa tao unsa ang giandam sa Dios alang ni adtong nahigugma kaniya. 1 Corinto Kapitulo 2, versikulo 9. Unsa may gitulo sa doktrina Katolika bahin sa impyerno? Tugbang sa kamatuoran sa langit, ang simbahan nagtudlo sa kahigayunan sa pagdangat ngadto sa kalaglagang walay katapusan. Sumala sa pagtulunan mismo ni Jesus, ang kahigayunan sa pag-adto sa impyerno, nagpahimug-at sa atong katapusang husay sa tanan natong nabuhat dinhi sa yuta. Ang kinaiyahan sa impyerno mao ang pagkawala sa Dios, nga antuson ni adtong gawas nung mipili sa pagbulag sa ilang kaugalingong gikan kaniya. Unsa man ang pagtulun-an sa simbahan bahin sa purgatorio? Ang purgatorio nagkalugag kahimtang sa katapusang paglinis. Aron kadto nangamatay diha sa grasya, apan aduna pay nagpabilin nga mga linugdangan sa sala. Mahingpit pagkalimpyo og makasulod na ngadto sa kinabuhing dayon uban sa Ginoo.
Unsay ipasabot sa mobalik siya pag-usab, parusiya, pagkabanhaw sa lawas, general resurrection, o ang katapusang hukom, mobalik siya pag-usab, nagpunting sa pagbalik ni Kristo nga mahimayaon, isip maghuhukom sa mga buhi ug patay, buhat Kapitulo 10, versikulo 42, aron magluwas kanilang mahinangpong nagulat kaniya, Hebro Kapitulo 9, versikulo 28. Diha sa pagbalik ni Kristo, ang tanan nga nangamatay mamangon pag-usab uban sa bag-ong mga lawas. Ang tanan pagahukman ni Kristo kinsa magpadayag sa manatago sa kangitngit ug mubutyag sa gililong sa kasing-kasing aron ang matag-usa makadawat sa angay pagday gikan sa Dios. 1 Corinto Kapitulo 4, versikulo 5. Sa ingon ni ana, ang hustisya ug kaluoy sa hukom sa Dios mapamatud-an at tubangan sa tanan. Unsay bot ipasabot sa Kristohanong paglaom? Ang Kristohanong paglaom mao ang bertud nga nanukad diha kang Kristo atong Ginoo og nasinati diha sa gugma sa Dios nga gibubo sa atong mga kasing-kasing pinagi sa Espiritu Santo. Roma Kapitulo 5, versikulo 5. Din kita mangandoy sa pag-abot sa gingharian sa Dios og sa pagtukod sa mga bag-ong langit ug bag-ong yuta, din sumala siyang saad ang hustisya sa Dios magapuyo. Kaduhang Pedro Kapitulo 3, versikulo 13. Kining bag-ong mugna naglakip sa kausaban, kahingpitan o kahimayaan sa matag personang tawhanon, sa tibok tawhanong kaliwat o sa tibok kalibutang material. Unsay luna ni Maria nining bag-ong mugna? Ang mahal nga Birhing Maria pinaagi siyang pagpasaka sa langit, lawas ug kalag, naghatag kanatog konkretong modelo nining bag-ong mugna. Sa gilayon, mao ang larawan og sinugdanan sa simbahan nga paghingpiton sa kalibutan nga moabot, og ang tilimad-on sa tinong paglaom og kahupayan sa nagpanawng katawhan sa Dios.